Linahi nga 22nd Elderly Filipino Week celebration gipahigayon sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Mandaue karong adlaw. Sentro sa ilang kalihukan mao ang programa ug ang paghatag og kalingawan. Atong sayran sa report ni Chelo Valiena. Si Luz Pialago, usa sa 17,000 ka mga senior citizen ang mihad og awit alang sa kalingawan sa kaubanan niyang senior. Full live band ang miduyog kaniya. Ang mas nakanindot kay banda sila nga gilangkuban sa mga senior citizen, ang Sherwood Band. Asoy ni Muting Burden, band leader, sagad sa ilang mga duyugan ang mga kalihukan ra usab sa senior citizen ug mga kasal. Gipahibaw ni Raul Cabahog, Federation President ug pangu sa Office of the Senior Citizens Affairs kun OSCA, nga ngayon nila karon nga mohatag og higayon aron maglingaw-lingaw. Hinuon iyang gipahibaw nga higpita na sa OSCA ang paghashas sa mga senior citizens sa Dakbayan. Subay kini sa laraw nga umintuhan gikan sa 6,000 pesos matag tuig ngadto na sa 8,000 pesos ang financial assistance. Hinuon sa pagkakaron, gisugda na ang pagpanday sa ordinansahon nga maglatid sa rekisito nga basihan sa pagdawat sa mga senior citizen. Pag kanabitang regulate sa ato ang financial assistance distribution because sa pagkakaron daghan kay nga mga senior citizens not coming from Mandaue City. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.